Thank you. So I will be reading two pieces today. The first piece, both are Bisaya pieces. Ang una kay, ang title kay Natunog sa Lansang nga Tayaon. Ang ikaduha kay Walay Siya. Okay. Natunog sa Lansang nga Tayaon. Ingon na nga akong mama nga di magduwa-duwa sa kasabutan kay basig matunog sa lansang nga tayaon. Apan sa akong paglantaw sa lasang, nalingaw gyud ko pag-ayo sa mga baliling nga nagsayaw-sayaw sa mga paru-paro nga galupad-lupad ug sa mga gagmayng mga bulak. Ug dikto ko gidagan ang kasabutan. Ug sa akong pagsutoy, miligid ako sa balili sama sa ako ang pagligid sa mga habol nga bago na akong gihapin. Pinahayang sabay suyop sa kalag sa mga bulalakaw ug mga luntiang mga balili. Apan sa ako ang pagbarok, nakamatngon ko nga ako ang tiil sa ug sa akong pagtuyok sa akong lapalapan nakit-an nako ang lansang nga tayaon nga galuwa sa iyahang lason diri sa akoa. Taon kahaptos. Haptos sama sa katong gabi nga kadala ako og bulak ug kahuwat sa gawas sa inyuha apan wala naman di ay ka. Haptos sama sa ako ang pagkakita nga sa imong mga ngabil na puno na di ay sa lain. Haptos sama sa kadtong mihisgot ko nga ako ang mga pangandoy pareha sa imuha ug ang akong pangandoy nga anha ra sa imong kiliran apan ang pangandoy man di ay nimo di man di ay diri kanako kung dili adto man di ay sa uban. Haptos sama sa mga higugmat ikaw nga dili di ay para sa ako haptos sama sa mga pasalig nimo nga himuon mo nga mga bulalakaw nga magsidlak-sidlak sa kalangitan apan dili man di ay ako ang bulalakaw sa kinabuhi mo taon haptos sa tayaong lansang nga nakataop sa ako ang tiil. Ingon ang akong mama nga dili daw magduwa-duwa sa lasang kay basig matunok sa lansang nga tayaon. Kung naminaw lang ta ko, waon ta ko natitano. Thank you. Wow. Let's there- give him a round of applause. There's one more. There's one more. Actually, dili lingaw kani siya nga piece kay nalingaw na po ani so ang title ani niya kay Walay Siya. This was not originally meant to be a spoken word piece, but nalingaw man ko because there's a rhythm to it. Mo ni siya. Sa sulod ning kwartuha, walay siya. Walay siya. Wala sa tubangan, wala sa likod, wala sa tuo, wala sa wala sa taas, wala sa ubos, wala sa mga unlanan, wala sa mga bulingon, wala sa mga hamog-hamog nga mga pangburan. Wala dapit sa bintana, wala dapit sa higdaanan, wala dapit sa stereo, wala dapit sa sista, sa sulod ning kwartuha walay siya. Wala dapit sa pultahan, wala dapit sa parador, wala dapit sa arinula ni Lula, wala dapit sa computer, wala dapit sa siya. Nga dili di ay diri. Sa gawas walay siya. Sa azotea walay siya, sa kusina walay siya, sa taklob sa inidoro walay siya. Sa sud sa ref walay siya, sa sulod sa mga dilata walay siya, sa kiliran sa amo ang talad kananan walay siya, sa kadaghan ning mga kwartuha, sa kadako ning balaya, sa kalapad ning mga iskinitaha walay siya. Labig na gyud sa tapad nako ning kwartuha. Kay lagi naana siya sa lahi. Thank you. Mura to siya. Load ko siya, no? Thank you. Okay, thank you, Gino. So here.